So yun, no? What's up mga kadalak, no? Welcome naman dito sa channel ko, no? Boy Danlak Official. Kung bago pa ka, dire na ako gatanaw, no? Mag-subscribe na ka, no? Ayaw kalimot, ha? Mga kadalak, no? Ang atong istoryahan karon atong yaw-yawan o pagtabi-tabian o pagsalu-saluhan, no? Kanang mga tao nga walay plano sa kinabuhi ba? Kanang tao nga kung unsay naa karon kung unsay naa sila karon kontento na sila ba? Daghang kay mga tao nga na makadanlak, no? Kanang mga tao nga eskwelahon dili eskwela, suguon dili masugo, patarbahoon dili mo tarbaho, pakabon di mo kabo, palungagon di mo lungag, pasilhigon di manilhig, manglimpyo sa balay di kabalo. Munay mga tao nga walay mga plano sa kinabuhi, walay ikatabang sa pamilya, no? Mga kadanlak, no? Daghang kay nga na kadanlak, no? Kanibang tao nga, kunyari, magsaligra sa igsuon o ginikanan ba? Kanang tao nga kung unsay naa siyang igsuon, masuya. Kung unsay naa po silang silingan, masuya. Unya, kung siya'y mo trabaho, daghag bagulbul. Kung suguon mo gamay, magsigig balibad, magkibot-kibot ng baba. Dili mo trabaho kung walay suhol. Nga ilim nun. Pili isa ka garapong tuba, isa ka stick na sigarilyo, nakayod tay, anak, no? Mga kaila, no? Kanang ngari, kung unsa iyang trabaho karon, maura na. Kung unsay na siyang kinabuhi, maura na. Kung makakwarta manggaling, di na mo trabaho pagkaugma. Munay kontento na siya unsay ang pagkatao. Wala niya huna-huna ang kaugmaon, nga ang adlaw ug ang tuig, oras ug bulan nagadagan. Dili kay perminti lang. Kung magsalig ra ka sige si mong ginikanan, kung asa man ka nagsalig kang putang ina mo ka, bag-uha na imong batasan. Kadanlak, no? Bag-uha na. Kay kung panahon magminyo ka, na wala kay trabaho, magsalig ra ka sa imong magpapa, mag-unsa naman imong pamuyo, mag-unsa man imong pamilya, unsa man ka. Baboy, kay pwede ra itugway sa daplin, mukaon ra kag sa unsa. Kung kaanak pa ka, wala kay anak, mag-unsa man imong anak, moingon imong anak pa, wala tay malungag, wala tay luto, gutom na ko, unsa imong ikasulting baklaga ka putang ina mo, litsi ka. Nga ng mga tao tapulan, ulti mo na itarbaho, di mo trabaho, bisag sayon na kay trabaho, di ka panarbaho, di kay panglimpyo, di ka panglabas ilang mga sanina, putang ina, magsigig salig, mga tapulan kayo, magsigirag pangayo. Kung unsay gusto pangayoon sa igsuon, pangayoon sa inahan, maningkamot ka. Karong panahon na dili na uso ang paggraduhay. Na kay grado og wala, basta kabalo ka maningkamot sa imong kaugalingon, makakita kag kwartas pangadlaw-ngadlaw ng panginahanglanon. Maura na mga kadanlak, di ka magsigig salig. Una-hunaon mong kaugmaon nimo, kaugmaon sa imong pamilya. Ha? Adi sir pa ka maghuna-huna ka nang nanakay anak, nag-apiki na ka. Magminyo ka, maipon pa kasi mong ginikanan, magsalig kasi mong maugangan, maot na, no? So, maura to mga kadalak, no? Mag-amping-amping mo, no? Kung asawan mo karon, no? So, maura to na, imong kalimot og subscribe. So, maura na tong tabi-tabiya, no? So, salamat.